Ako si Abdul Wahid. Ako isa ko ka Muslim ug usa ko ka tinuod nga Kristiyano. Wa ang akong gi-claim. Ha? So akong hisgutan ang unom ka pagtuo sa mga Muslim. So kami nga mga Muslim diri sa Islam nahisgutan ning unom ka pagtuo. So ato siyang i-check isa-isa kung parehas ba ta ninyo pagtuo. Ang una nga gimension sa amo sa Islam amantu billah. Unsa man ning amantu billah sa Arabic? Kami nagatuo mi sa nag-iisang Allah nga siyang naghimo sa 7 palapag ng kalangitan at 7 lalim ng kalupaan at lahat ng namagitan sa mundo ay siya ang lumikha. Muni ang amo ang Diyos, no? So the creator, very good. Gitawag siya al-Khaliq, no? So nagatumi aman to billah nga dili siya makita. Wala pay mata nakakita sa iya, no? Nana ba'y nakakita sa iya? Wala pa. So gimension siya nga Diyos, wala pay nakakita sa iya. Karon mangutan ako, nagatuo mabumaani nga Diyos. Naparihan na ta. So, ang mga Muslim nagatuo mi ani nga Dios, so parehas ta. Nanatay parehas no, isa. Tanaw na to ning nabilin nga 5 og parehas bata ninyo gituuhan. Ang ikaduha, ang mga Muslim nagatuo mi amantu rasuli, nagatuo mi og propeta. Si Abraham, si Moses, si David, si Solomon, si Noah. Kinsa nagatuo ni? Ako nagtuo ko. Sabot pa sabot. Tanaw na to ha. So kamo day nga mga Kristiyano ug kami nga mga Muslim naanay duha nga gituan parehas na, no? So duha na. Tan-aw na to ang upat nga nabilin kung parehas ba ba. Ang mga Muslim nagatuo mig amantu malaikato, nagatuo mig mga anghel. Kinsay nagatuo diri ka anghel? Kami. Nagatuo mig anghel. Itulo na to ka parehas. No? So, tanaw na to ha. So, delikado galing no. So, karon napay tulo na bilin. Ang mga Muslim nagatumig amanto kitabi. Unsa man ning mga kitab? Nagatumi sa libro, sa suhop, sa scroll nga gipadala kang Abraham. Sa Salmo nga gipadala kang David. Sa Tura nga gipadala kang Moses. Sa Ebanghelyo nga gipadala kang Hesukristo. Nagatuo mo ano? Kasulatan mo. Kasulatan. Tuo mo. Duha na lang. Duha na lang, no? Unom ni kapag tuo. Pariya tayo pagtuo ba? Ha? Pariya lagi diyan. So ato ni siyang ma-check, no? Sa ato. So ang ikalima nagatuo mi sa Al-Qadar. Unsa ning Al-Qadar? Kanang nakatakda, no? But pasabot nga kining pagkahimo nato sa kalibutan daan na ning nakasulat. Ikaw ba'y nagpili sa imong mamagpapa dili? Dili. But pasabot ang Dios siya ang nagpili sa imong mamagpapabot pasabot munig nakatakda. Karon mangutan ako sa imo bang gipili ang imong anak nga mogawas sa imong sabakan dili pod. Ang Diyos gid ang nakabalo anak. Subot pasabot nagtuo day mo Al-Qadar, no? Tuo. Nagatuo na karon. Pariya jud ta. Isa na lang. Tanaw na to, isa na lang, no? Ang last nga gimension sa Islam nagatuo mi sa Yaumul Qiyamah. Unsa ning Yaumul Qiyamah? Adlaw sa paghukom. Yang gimension sa adlaw sa paghukom, ningon ang Allah Subhanahu wa Ta'ala sa Quran, ngayong gimension dito no. Ningon sa dito, "Famay ya'mal mithqala jarratin khayran yarah." Sa Arabic to, nga sa adlaw daw sa paghukom, makita daw ang ingon kadako sa abog nga imong nahimo nga kaayo sa kalibutan. Grabe no, muni siya ang paglilitis. Bisan ingon kadako sa abog nga imong nahimo nga maayo makita. Wa may ya'mal mithqala jarratin syarran yarah. No. So makita po daw sa adlaw sa paghukom ang ingon kadako sa abog nga nahimo nimo nga sala. So mao ni ang adlaw sa Sikreto to nimo ba? Bisag sikreto. So sa adlaw sa paghukom nagatuo mi mga Muslim nga paghahukman kita unsay atong nahimo sa kalibutan. Mutuo mo adlaw sa paghukom? Ikaw mutuo kasi sa adlaw sa paghukom? Hala. Human lang uno, pareha lagi ta. Pareha lagi. So, isa ra jud ang atong Ginoo. So karon atong balikan, no? Ako si Abdul Wahid. Ako isa ko ka Muslim ug usa ko ka tinuod nga Kristiyano. Duha ang akong gi-claim. Ha? Isa ko ka Muslim ug usa ko ka tinuod nga Kristiyano. So atong tan-awon karon kung gi-apply ba ninyo ang tudlo ni Hesukristo. Kay kung ang pagtawag sa usa ka tawo nga Kristiyano dapat niyang gisunod ang pagtulunan nga gitudlo ni Hesukristo. So kami nga mga Muslim, dili mi mahimong usa ka tinuod nga Muslim hangtod dili na mo sundon ang tudlo ni Hesukristo. Mao nang nagsubay mi ani. So karon mangutana ta,
Sa Levitico sa Biblia sa daang tugon nag-mention dito sa Levitico sa Biblia nga dili pwede putlon ang bangas kay makasala ka. Munang makita nimo ang mga Muslim nga lalaki na ay bangas. Karong pangitaay kunyog litrato, monumento ni Hesukristo nga walay bangas kay magkristyano ko. Ana aday say bangas. Okay, atong i-check ha. Kay ningo man ta ganina parehas ta gituuhan. Ang atong tan-awon parehas bata og gihimo. Parehas man ta gituuhan. Si Hesukristo nagpuasa 40 ka adlaw na sulat sa Mateo sa Biblia. Kinsay Kristiyano nagpuasa 40 ka adlaw. Karon na-check na nato no. Halaka. Ganina parehas ta. Karon di sa paghimo, di na dayta parehas. No? Unsa may Sa inyong Ramadan man ano ang Oh, so si Hesukristo gisugo siya sa Dios nga magpuasa. Munang nagpuasa siya. pagkahapon anak ko. Okay, karon. Oh, karon atong ibalik na pod. Si Birhing Maria nga gitawag ninyo diha, bulahan ikaw sa kababaihan nga tanan ug bulahan usab si Hesukristo ang bugtong anak nga si Hesukristo, di ba? Ang bunga Sakyan mo nga si Jesus. Sabi ka gwapo kayo no. Maghimaya ka Maria nga napuno ka sa grasya. Bulahan ikaw sa babae nga tanan. Santa Maria man itong isa. Wato'y labot. No? So, bulahan ikaw sa babae nga tanan. Nganong dimension man natong bulahan siya sa kababaihan nga tanan? Nganong bulahan siya sa kababaihan nga tanan? Siya ang simbolo sa tanan nga mga babae sa kalibutan. Kung sa'y gisulod ni Maria, nagtabon siya sang ulo, nagtag-as siya og mga sanina. So karon but pasabot, munang ang among mga babae, ang atay ni Maria, mao'y ginasunod. Pangitay ko Kristiyano nga nagsulob susama sa gisulob ni Maria. mga madre. Ang Madrid, taman ra po diri lang sa nina. Muslim gyud kasagara kay. Subot pasabot. Muslim gyud ang bawal mo. Sato pa, dili siguro Kristiyano ang itulo ni Jesus no. Ano? Dili, no. So diri na to masakpan ganina nangutana ta sa atong so nangutana ta ganina para ato siyang masakpan no. Mami gagananta kami na sa mamination kayo bang pinakalaw masakpan na nato karon di karon. Idugang paginago nga ebidensya si Hesukristo didto sa Garden of Gethsemane no. Nagampo siya didto nga ninghapa siya paghuman ni simba siya sa Dios. Kinsa may Kristiyano naghapa nga nagsimba sa Dios. Muslim gyapon. Wala gyapon no. Kabi na ni ka problema. Wala lagi may ana ba? Unya nga nung ganina niyong kaparehas ta ninyo. Pareha ta sa mga katuuhan pero si wala may Hesukristo. nagsubay, wala Paminawa, may nagsubay. unsay giingon ni Hesukristo sa Biblia? Kung aduna kay pagtuo nga ingon kadako sa liso sa mustasa, paminaw ha? Kung aduna daw mo'y pagtuo nga ingon kadako sa liso sa mustasa, balhina daw ning bukid i-transfer dito. Ha? O kaya kung aduna daw kay pagtuo nga ingon kadako sa liso sa mustasa, mag-inom daw kag hilo, magpapaak ka sa bitin. Muna siyang challenge, no? But pasabot, ang pagtuo di ay pagdili nimo himuon walay kaluwasan. Nasabtan nimo ron ganina parehas tag pagtuo. Karon pag-apply nato sa atong kinabuhi. Si Hesukristo ba ni kaon sa kanin sa baboy? Wala. Si Hesukristo pag mosulod siya sa balay alampuanan, ibili niya ang sandalyas, manghugas siya kamot, maligo siya. No? Si Hesukristo ra ba? Si Moses, si Abraham ninghapa sa Genesis 17:3, si Abraham ninghapa nagsimba sa Dios, no? Sa Exodo mabasa na to si Moses ug si Aaron ninghapa nagsimba sa Dios. Si Joshua ninghapa nagsimba sa Dios. Karon ato ning problema no. Karon si Hesukristo unsa iyang isulti pag moabot siya sa mga tao. Mingon siya, ang kalinaw maanaa kaninyo. Manasab ka. Very good. Kinsa may naghimo ani greetings. Mabasa nato sa Mateo 10, dimension dito sa Mateo 10, no? Batiin ninyo sila ng kapayapaan. Muslim ra gahimo ani. Ang mga Muslim kada greet na mo, assalamu alaikum. Mutubag po ang iyang gisalam, wa alaikumussalam. Ang kalinaw mo kanino. Subot pasabot. Kinsa may nagpractice ani?